Unsa guys, agatang topic karon about high school life. Mag-istorya ta sa mga kinabuhi bitaw na mo sa una ang magiagian pagka high school. Kaya ganin guys, baghadlok lang pud ning manang. Kay di man kauban, maunas manang manghadlok ingod sa na mga naak mo dariing kanto kay na ako ni dakong kahoy dari sa Lujuja. Apela dari kinainganaan. Gani ba? Dali sugod. Hi guys! Welcome back to... Ano ba ros? Apa to nun? Pusan na ros sa ligay mo na parang ibili na. Madana pa na sa bahay ng imong mga parapenalyas. May hindi kag di ang manitawa. May hindi dagdag ka. Habala. Habisa. Hi guys! May 9 na karon og di anami sa mong opisina. Unsa kanang dapat mangahoy man ta mi karon gadadagan imig sako og sundan kay sundan sa among kahoy jam murag gibati ko kakapoy. Matong nakanahan ako nga mag istorya sa laman taron kay murag gikapoy jugo ka mubo naghang lawas sa duha ka adlaw murag nalabian ko sa kahaga ba. Mo nang di sa lamang ko karon mag-arsa-arsa og bugat. Nansa mo kuhung man mo dia? Nansa jugungan. Karon ang tambut. Lamo ka natin ah. Amo na kasi magpanungkab. Ay ako na po'y basulog manambot mo. Unsa mo diha? Ako yung basulon. Mangahoy man ang tamiron guys. Gabobawon gani ko kay nga naman mig mangahoy mi sa una. Kamu sali? Bubawon pud mo di. Kami kay lain man mig mangahoy mi sa una kay isa man jud mi kaadlaw ka kahujan kay murag amang isulit ba dada na pang panguhag mga buteng. Yan na manguhag bisag unsay makita na mga bunga. Damo na magbawon mi. Yabas. Mamiyabas pud mi. Saging. Mo nang nagbawon ko daghang bawon. Si Tiri hapang gipabawon kay mangingilog man ang labaw mo man di mo kaon og makakitag magkaon ako. Hatag mo ingon na mo nang ang ginapagbaon og imo kay aron di ta magbikil kay kani. Gigil gud ko nim budi siya ka. Ang gipadagag itang bawon kay ang gipasakop si mayor kay aron magsaw sila unja agamong sudan unja na pakita ra naman jud among sudan sa among sudan ron sa among kana na mirinda kay nabeng namig pamirinda mga paan mga bulanghoy mga ingana ja wa na pining rasyon na magkamutig bulanghoy wa na gud pilay makuot mo agbugas na raman nga hinatag sa DSWD nagamit na gud nagbugas na natag sa DSWD ja anja namin kan taod kay alas 2 sa pa man alas 2 pa man kapin ja alas 3 magkaon nami ja mag-istorya laman taro no kay murag kapoy gajud ko jaha silang giing nga mang lipstick kay ako nang lipstick man ko ganina kay wala po nahulingan ra po na sang bagagang lipstick pa jam ra kahunaan ra po kog program pero ni bagnos apa silang girekod kay arang lain na pag ako ra po maglo lipstick daghang makauban ang parag wait da ganina guys baghadlok lang pud ning manang kay di man kauban maunas manang manghadlok ingod sa na mga naak mo dariing kanto kay na ako ni dakong kahoy dari sa Lujuja kahujan kuno ingana huy Diyan ang hadlok ka dyan siya. Ang hadlok siya. Libot na ako ni atupan. Amo ko lagi ng atupan. Mutuo ba mo nga na? Kana na uwa ko ng atup. Labdan ko mga kuanda ng mga luwaja. Mo ni dyan ang kalit mo na magpanghadlok kanina. Na isman. Kay di man kauban. Mauna manang. Isman. Namas manong. Na magidang uyab na dito sa manong. Oo mo, di may lakalaka sa dati no. Oo, siguro po na yung rason. Oo, di manang. Rajin ka. Igot gud ko ajo. Duha kay di mo kay na am lagi sang pag-ibig. Mo ray. Wa mi pansin-pansinan ni Jaja ija pa jud mi nga isnab-isnabon rami. Mao di ay kay naa mas manong. Gihadlok na naman ta. Nga do kuwabot pati pod. Unsa guys, agatang topic karon about high school life. Mag-istorya ta sa mga kinabuhi bitaw na mo sa una ang magiagian pagka high school. Kana nay naman gud kani madjing high school may murag di gud na ta makalimtan bitaw kay murag naa gud na agitan na natong mga una nateng crush, una nateng mga kanang pang cheat, yung cheat nang mang cheat nga, mga bet ha kanang mang cheat pas bang classmate. Da karon atong pangutanon ni Steri. Kanya makariting ra manundog bitaw. Na. Ako una mo share ko sa una. Daga dito time kas ama kapanundog gud ko kanang mga worksheets bitaw, labi nagkatong math nga worksheet kay di man gud ko makahimog assignment sa bahay kay daghan na man may buhat. Secret. Dagan may buhat mo ng kasagaran og mga assignments, di ko makahimog assignments kay ni uli na mo sa bahay. Maglubok man mi, ni uli ubaw no na pud namin nagkaugman, ni kakadlawon pa gud. Magtamak pa mis basak, magkamot pa, magkaraw bitaw mamuwag sagbot sa basak, usa mo eskwela. Pero wala man sila kalibutan nga ingana imong trabaho kay di man pud mi mailan kag mga eskwela mi pinapilit man pag among uniform kay pinalansa man po sa tong plan sabi taw nga uling. Nga Wan jawa pa jud may plan sa akin na pobrihan lagi manghuwa may plan sa deres among silingan. Da
Kanang pud pag gazid migdahog saging mo patungan sa plansa. Kaya dyan na po may kandila, mga kandilaan nga na dyan. Wa di makaingon nga, gikan na di ay mis basak, kay musadyo man mi, kanang inigigo pa dyang lamdag, to ana mi dan sa basak. Magkamot na mi dana, kana na isahay. Magkuan mi kung nagnay mais, magsanggit pa mi dana sa amis eskwela. Kay mugikan mis bay mga 6:45, maginahina na mi dana nagbaklay. Baklay raman mi, paduang dos Alicia High School sa una. Ja, bisag nga to kinabuhi kay mura ba dyan pag arang kalami kadyo kay nagabot sa eskwela nakita gyud mong crush kilig-kilig pud ka kagi karo sale agi karo sale napay crush wa katingog nabot ni crush wa katingog wa kasagang sang crush ganahan na pa siya ja kananay kanang laging miskwela mi nga di dud sila makahibaw nga kananay gikan pa in taon mi nagtrabaho sa among umahan kay pagwapa gud pud mi ron mainhan bitaw nga ara gud sing lisaras kay baw man jud ko karon nanaw danig hang mga classmates sa una dito na sila makaingon nga garabi gud sing lisdanag ang magiagian hani ba jud hungan dia hani mo sunog Bulang may ba? murag ni bahong antod Ang edad dun nga ta. nangantod na bres nang ida na purya pungag Hala pero pungwag di ay. purya pungag kay naarabat sa stawid ja lagjug bay dari ngano na mo mang antod kay sabay gadengag nabitaw purya pungag gajud purya pungag mo ingon ba pun nga nang makasimot mo sa tawid purya pungag Mapunga. ani may pungag Kana ka pa'y mapunga. nabitaw na usos mga tingwa mi purya pungag Mamagani mo ingan og nay kuan, mabuhuan. Nga naluto. purya pungag ani ba mapungag ngipon pag graduate na ga school sa ona katong old curriculum Tung kuan pa to fourth year pa kuan nagang edad to 15 mo 16 na ko kay nasa juma ko eskwela usamang ko sa mga kinamanghuran sa among bat 14 dai ka no first year. Kaya gid ba na ako kay ang kuan kay pagka elementary mamiyabas man bis pasad lagi eskwela mamiyabas first year ko duwa pag duwan mo di ko papasron. Kay mga mo ko isnil. isnil yan sa mga isnil Duwan. Kinsa mo estrahat mamiling. Di si Ma'am Gina tutur to. Lagi pulihan na pud ni Ma'am Tisi. balik Gina tutor. Mm. Principal maron. balik di papasron kay bugay man ako pa ba sa una guys bisag magbagjo di gadyo ko mo absent daga jud kas nga nagbagjo na nga baglig nga kahoy ara dyan ang hilak gihatod pa jud ko sang duha kay suon adi ay si Ate Ali nagatod na ako kay sige man jud ko hilak kay eskwela man jud ko gipak ningan man si tatay nga krunto man siguro ka purami gingan kay bagjo eskwela di lagi eskwela lagi utay gihatod gadyo ko sa eskwelahan gipakita gadyo ang igsuon nga wa gadyo klase kay di man jud ko magsige man jud ko suwagit kay eskwela ko ngayon ako sa una kakugihas elementary Tauran Sana ang all na kuan. lang jud. eskwela gadyo ko Bitaod ka nang mo. Best in attendance. Bisin natin lang gadyo di man gadyo ko mabsin balam kinaunsa Karta gid na. kana nay kada tuig siguro palitang na nagdastir kay mo na uso sa una kay sa kanas stage ja dastir na kanunay ja Duster bitaw tila inon tino sa dastir una. pero cute hinuon para na karon murag lami sa i-remind lami man tanawos mga bata pero ako sa una musud sa dastir pungtan ko grabe sa naiga karsunis ang tato mo ingat sa una ba Duster. Ipok. dastir jud Ito di mo ganahan ipok to di mo ganahan. Duster lainan. Tagas pa jud ti. jadi pag gadto kas pag grade 4 na ho nga kana na apil-apil malagi fokus mga tab dahil sa nga wag gadto mi kwarta wag gadto mapalitig dastir ngam kung sanina sang pagmangkon si Michael ipok lagi kog nag t-shirt kay bag-o magdang sanina jawa man jud ko bag-ong sanina ala suot lamang po ko magpatumboy-tumboy na lang po ko lakaw kay ingon na lang po ko kay ana lang pang gidasa ang sanina nga t-shirt ug short nga 6 packets ta hindi ko kalimot na gani ko picture hapon pamungan kay ug makita ton hang i-post do makita mo sang po mga Japorms kadto mating mo rin makaingon lagi kag laki ba na kay 6 packets gud ka t-shirt po ko bugoy-bugoy lagi kadto dating para laman makasakas stage pero kana nay wa man gud sanina gud tong tarong diyan lain na pag mo sa kapos stage mag uniform gihapon nga graduation naman arang pait mas abdo madyo man isur sa likay Maajo. Maajo ba? bitaw magkaon nami magkaon sa migay sa among baon sa agahang baon kanang hajang gitujo nga ingan hang gibawon kay ingan naman di among bawnon sa unag mga huy mi yan guys ang luto na agamong luto patungan og buwad nga Yan nagmuskwela. nga ni pud may eskwela high school sinugbang buwad kay sa una di kasi may maka-afford og oil basta iprito na laman isda og piniritong buwad aron na gud na ang lipadan nga na oy social adjud ko kay pinirito na aron mo ni ang gibawo na mut kadyo
Aghang luto gi patungan og buwad sa una jud duha ra gud nakabuwad karon kay asinso naman tulo nakabuwad. Kaya na sa lag kuan. Nga ni kami eskwela pod. Nakarelate ka? Naman grade. Nagda ka kutsara ter. Naman gorote. Nagda ka kutsara kay magkaon ko. Gurdub. Ko pagda kutsara tulo. Anja guys, magkaon na mi guys kay alas 3 naman. Wa man lagi may snack so naghunaon ako kanina magbaon ko kay murag nakakahunaon abit ako sa una lagi pagka high school nga. Nga ni gazig ang baon. Nga ni jud. Nga ni jud porma diyan ang kustog silupin kay manimawang buwad daghang mga notebook kay always jud na. Swerte na gadzug may makabawon mig lami-lami nga kanang mga itlog lami na na. Kanang mga corned beef lami na nakaadto para na sa una kay always gadzud buwad kay maumay kuan. Maumay murag madali-dali jud kay ring sura ba ja. Aga maganing bawon sa anong 250 ra sali. Kay 250 may presyo sa utan. To nga ra misteri. High school. Kay bisan og kana nay daghan bitaw may mga maguwang. Kuan magud pod kanang naa na sila mga pamilya bitaw so ija-ija na pod og panginabuhi kay lisod basag panahon pud pod pwede og magsaligmi. Mo nang agamo kami nabuhi ra man jud pod mi sa mga trabaho sa juta. Mo nang anad mi da ng mga bisag unsa. Name it. Name it all. Ha? Kay bawo mi na tanang sa mga trabaho des juta. Samot ni sursali bisan pagpadaruho na. Bisan pagpadaruho nimo kanding imong ipadaro kay bawo na. Da guys, si Tiri sa paday. Nga na, gidani. Wa, karimehang napunit. Gahan na lang gipadas Tiri og sardinas kay King. kuan man ni kananay. Hinatag ba dyan ni sa DSWD arong magamit pod kay walo ba to kabuok. Ako mukhaan ko ni tilaw-tilaw ra kay jara. Sigasan ta kinaan din. Kabuhion ko daaning mga ingani. Kabuhi bitaw. Ng mga isdang kuha. Ala, abrihin ala dato Nang ti. bulag ro ba na? Arang bulog ka jud. Bulag. Dos lagi na ala. Ang sad sa lata. Abre. Jugo sa buha. Matihinay kay jud hugmaan dyan itong kabalig. Dili man na tiwasan tur kay Tiwasan. Di ako nang buat rupi di ko dan hing. Tanawara. Kay giinan bitaw ko padag imo di magsalig ra sa tang dina. Kay bawal Sumpa pagag imo. Basta ko dan mo ingani. Diya ganun kana may magida. Yung na nakanarin ko tiri magbawon ko magdako og buwad adyo pangadyo. Kay wa na ko kakaag buwad. Nagdako og buwad kay wa na ko kakaag buwad. Pero karong adlaw ra kay gabi kaon ko buwad. Diya jang giingnan nga magdag ija kay aron di maikag tanawa mangadyo na lagi sa hang dina. Hindi, asa man Tingan? tanawa, mangitan man ka. Tilai. Tilai. Bitaw sa una. Muro pagkag tila ginis na pud nas kamalig. Mo ano no kay gid hugawan. Prami, hamet na dabuhan dan ni. Kana imong luto dag katiring bawnanan. Why sa jay suwa kay nagdaraman si sardinas. Bahogi. Ibahog nang abang sabaw. Tiya bagad Sige di itong tungdari. Eh mga ano ta? Mga ansala guys. Kay Ana ra kutsara ba? Dali, ibut nang rabuna Sa una lagi sali. Adlik maka Dili gito. Diko. kanang imong sardinas ibalhin nas imong bawnanan. Kanang imong bawnanan ibalhin sa club. Ngano ba di man gamiton ang utok? Makag-uon joy sud. Tawa. Amo nagpaadon pa ta dari. Dagang sud ana. Buwad. Tuganam ka na Ada ko. Naleud ako. Leud. Luuran pag kang naraga ka. Karena Na nga dito sa una pagka high school, maghamos-hamos gugbuwad sa ang luto. Ang tuloy ako nakusali sa kinabuhi sa inyong high school life karon. Malami di. Ano lami? Nga naman. Bola ay man baw. Laajan man ko. Tsaka kaunda dyan. Hmm. 25%. Yung pa? Ano ka bala ka? Dili ka na matangtang ng lipstick. Lagi ka te. Ang binggan may bubo. Lati. Banjaki! Banjaki ba? Kaigit kasi ka nagtinig bas. Banjaki lagi kay kuan ang kahudza. Di madugtag sundang muntol ra. Eh, ano ba to? Putol man mag ahap. Mas naman ni. Tawas yung dako kay lugan ni ma. Pagdu. Ikapoy ka tsukuron guys, mangwa ko kadyo magtabang-tabang kay di man jud enta ko mga huli kay kapoy kung sakit ang likod. Prami. Si Tiri lamay nangahoy. Daig dami daari ja, dami ni abot bisita, bi ko pagkinsang artista ha. Si kuan man day. Ate Liliana pod ug si Fatima.
Og si King of all kings. Garabi. Diya ka nang, imbis kay kami mo pakaon, guys, kaya kinilay ang mga opisino, pamnahuman, kami na nagidadan og pagkaon na. Tsokolate. Salamat na ni, grabe din sa Tililian, dyan na baka, dalante dyan sa Tililian, no, din itigdaan na magkuon. Ugwa pa sa Tililian, di may maglu-lipstick. Mga din amang inspiration, mga pagwapa, pirmi. Pero may ginani yung snack doon. O, di apa ka dyan! Talaga dyan, ginoo. Uy, ginoo ko, hanin mo po ni. O, di ko iwaw, dapat di binangkaw. Binangkaw rin, ah. Binangkal. Binangkal rin. Binangkal day ko. Binangkaw. Koy. Ya, binangkal bitaw rin, ah. Baso ko ikaw. Alam mo, wow. Ano na? Wala mo puta na ni Rosalie. Sige raman tanan ni pakaon. Ingon mas Rosalie na nambot naman ko. Kaya sa kasabi ato kaon man. Sige na ito ni Dagi. Hi guys! Sa mga mi karon sabay sa among ijaan kay kita man jud mo sa katungahang vlog dito ko sa ilaha nga garami daghan gid buwak dito mga banda. Dana daghang banda dari. Kuan mi karon og makapalit ba. Gusto siya mo palit og buwak kay idugang dito sa mga flowers dito sa mansion. Grabe na gid itong lamia jud ti og mo. Kuan na to ti. Muwak na to dungan. Dalami gid ang banda kay dadang gipangga, dadang gibutangan og harong-harong baron di mapagtong sa init. Magwapo na gatutog sa mga mamuwak na. Wa pa lagi kuan, kugi, ang wala na magbuwak. Saan naman eh. Makatug, dagat sa puron. Kaya nakuha na gani mo gimong dream flower. Dapat yellow, oh my God. Salamat kaado sa mga ning wish na og kanang happiness, success and good health. Salamat ahapong ibalik agahang wish para ninyo. Og dagang salamat sa kanunay. Ja mo ra tayong vlog karong adlaw kay nga na. Salamat kaado ninyo sa tanan-tanan. Mo ra to og bye-bye.